I love the gospel of Gimahal na akong ebanghelyo ni Kristo ug ang simbahan ni Kristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw. Usay ang terbinong ebanghelyo ug simbahan magkabali apan dili kini pareho. Hinuon konektado kini o kinahanglan nato ang duha. Ang ebanghelyo plano sa Dios din kita may oportunidad nga madawat ang tanan nga dunay ang amahan. Gitawag kini kinabuhing dayon ug ang labing mahinungdanong sa tanan ang magasa sa Dios. Importanteng bahin plano ang sa kanistan dinhi panahon sa pagpalambo ug pagtuo, paghinulsol o pagkig-uli ngadto sa Dios. Ang atong kahuyang makapalisod ni ining kinabuhia kay dunay katugbang sa tanang mga butang. Og dili kita makahinlo sa atong sala nga kitara, gikinahanglan ang manluluwas. Dinhi sa Elohim, ang Dios nga katanghuran og amahan sa tanan natong espiritu, may presentar sa iyang plano sa kaluwasan usa nato ang miingon, ani ako, ipadala ako. Siya si Jehovah. Natawo sa langitong amahan, sa pisikal o spiritual, siya dunay gahom sa pagbuntog sa kalibutan. Natawo siya tanong inahan, mubati siya sakit o pagantos sa mortalidad. Ang halandong Jehovah gingalan usab og Hesus o gitawag og Kristo, buti pasabot ang Mesiyas o usa nga dinhiugan. Ang labing importanteng nabuhat niya mao ang pag-ula. Diin si Jesucristo nakahatugkad sa tanang mga butang, mihimong posible kaniya sa pagtubos sa natong tanan. Ang simbahan, gitukod ni Jesucristo ato sa pangalagad niya sa yuta. Tinukod ibabaw sa patukuranan nga maong mga apostoles ug mga propeta. Niining dispensasyon gipahiuli sa Ginoo unsay gisulti kang propeta Joseph Smith. Ako mutukod og simbahan pinaagi sa imong kamot. Si Jesucristo ang pangulo sa iyang simbahan. Girepresentar sa mga propetang naghupot sa otoridad sa pagkaapostol. Talagsaon kining simbahan. Ang organisasyon, epektibo ug hingpit nga kaayo gitahod sa tanan nga sinsirong nagtinguha nga makasabot niini. Ang simbahan dunay mga programa para sa mga bata, mga batan-on, mga lalaki ug mga babaye. Daghang nindot nga mga meeting house nga sobra sa 18,000. Talagsaong mga templo karon 136 nagkatap sa yuta nga dunay 30 nga gipatukod pa o gipabalo na. Ang puwersa sa multimisyonaryo sobra sa 56,000 mga batan-on o idaran. Nagserbisyo sa 150 ka nasod. Ang tibuok kalibutan nga humanitarian nga buhat sa simbahan talagsaong pagkakita sa kabuutan sa atong mga miyembro. Ang atong welfare mag-amuma sa atong mga miyembro og nag-awag og self-reliance nga dili hitop ngan bisan asa. Sa simbahan, may mga leader kitang way sweldo og pundok sa mga santos nga anda mo serbisyo sa usag-usa sa talagsaong paagi. Walay sama ni ining simbahan sa tibuok kalibutan. Pagkataon nako, nagpuyo mi sa gamayng cottage sa nataran sa dakong meeting house sa simbahan, ang Honolulu Tabernacle. Mangayo kog pasaylo sa akong mga higalas presiding bishopric nga nagdumalas mga pasilidad sa simbahan. Apan sa bata pa ko, sige kog katkat og suong bisan asa ni aning dapita gikan sa ilahom sa puno sa tubig nga pool ngadto sa ibabaw sa tukod ngadto sa ibabaw sa sulod sa sinugang tore. Mukapyot pagani mi murag Tarzan sa taas nga bagon sa dagong kahoy nga banyan nga naa sa lugar. Ang simbahan importante kaayo namo. Pero may mag-meeting mas daghan pagani kaysa karon. Mutambong mig primary kada Huwebes sa hapon. Ang meeting sa Relief Society kada Martes sa buntag. Ang mutual sa mga batanon kada Miyerkules sa gabi. Ang Sabado para sa mga kalihikuan sa ward. Madumanggo, ang mga lalaki moadtos priesthood meeting sa buntag. Inig kaadto mutambig mig Sunday school. Dayon sa gabi mobalik mi para sa sacrament meeting. Sa pag-adto nga mga meeting, ang among panahon daw nahurot sa kalikuhan sa simbahan tibok Domingo ug sa laing adlaw sa semana.
Gimahal man ako ang simbahan, panahon kadtos pagkabata nga sa unang higayon, gibati na akong dunay mas importante pa. Sa 5 anyos pa ko, dakong kumperensya ang gipahigayon sa tabernakulo. Nang lakaw kami sa dalan sa among gipuy-an o ngantos gamayng taytayan paingon sa meeting house og milingkod sa ika-10 nga row sa dakong chapel. Ang nagdumalag na mulong sa meeting, si David O. McKay, ang presidente sa simbahan. Wala ko'y mainumduman sa iyang gisulti, apan klaro kaayo ang akong nakita o gibati. Nagsulob siya kolor gatas nga sinina o ang iyang kuluton nga puting buhok, nindot kaayong tan-awon. Tradisyon yun sa isla, nagsulob siya garland nga puno sa bulak. Sa iyang pagsulti, gibati na ako ang gahom o labihan ka personal. Sa kaulahan akong nasabtan nga kadtong ang gahom sa balaang espiritu. Nanganta kami sa panapos nga himno. Kinsay sa Diyos, kinsa, karon ipakita. Kita mangutana, kinsay sa Diyos, kinsa. Sa mga pulong nga gikanta, sapit 2,000 katao apan ang pangutana, daw para lang nako. Gusto kong mubarog, ug muingon, ako. Ang uban na gunahuna nga ang kaaktibo diha sa simbahan, ang labing importanteng tumong. Anaa diha ang kakuyaw. Posibleng aktibo sa simbahan, apan dili kaayo aktibo sa ebanghelyo. Akong ipasabot, ang kaaktibo diha sa simbahan nindot kaayong tumong. Apan dili kiniigo. Ang kaaktibo diha sa simbahan usa ka pagpakita sa atong espiritual nga tinguha. Kung mutambong kita sa mga meeting, mutuman sa mga responsibilidad sa simbahan, ug moserbisyo sa uban, makita kini sa kadaghanan. Sa pagtandi, ang mga butang sa ebanghelyo saga dili makita og lisod sukdon. Apan, mas mahinungdanon kini sa kahangturan. Pananglitan, unsa gayud kadako ang atong pagtuo? Unsa kita kamahinulsulon? Unsa ka mahinungdanon ang mga ordinansa sa atong kinabuhi? Unsa kita ka-focus sa atong mga pakigsaad? Akong usbon, kinahanglan nato ang ebanghelyo ug ang simbahan. Gani, tuyo ang simbahan nga tabangan kita sa pagsunod sa ebanghelyo. Magunahon na kita kanunay. Sa unsang paagi nga ang tawo aktibo kayo sa simbahan sa batan-on pa ug dili na aktibo kun hingkod na. Sa unsang paagi nga ang hamtong nga kanunay magsimba ug nagserbisyo, wala na mo simba. Sa unsang paagi nga ang tawo nga nasilo sa leader o laing membro mitugot ni anang muhunong sa ilang pag-apil sa simbahan. Tingali, ang rason mao nga sila wala pa kaayo makabig sa ebanghelyo. Ang mga butang sa kahangturan. Musugyot kog tulo ka importanteng paaging himuong pundasyon ang ebanghelyo. Palapdan ang atong panabot sa Dios. Ang kasayuran o pagigugma sa tulo ka sakop sa Dios nga panguluhan sa importante kaayo. Maunahon-naong pag-ampo sa Amahan, sa ngalan sa Anak, ug mangayog giya sa Espiritu Santo. Inubanan sa pagtuon ug pamalandong. Padayon sa pag-ugmad ug dili matarog nga pagtuo kang Hesukristo. Kay unsaon pagkasayod sa usa ka tawo sa agalon, kinsa usa ka dili kailangan to kaniya ug layo gikan sa mga lahom nga mga pagbati ug katuyuan sa iyang kasing-kasing. 2. Focus sa mga ordinansa ug mga pakigsaad. Kung dunay importanteng mga ordinanseng angayang ipahigayon sa inyong kinabuhi, pangandam ug maayong sa pagdawat niini. Kinahanglan ang disiplina sa pagtuman sa atong mga pakigsaad. Gamiton ang sinimanang gasa sa sakrament. Daghan natong wala mausab sa makalimpyong gahom niini tungod sa kakulang sa atong pagtahod niining balaang ordinansa. Ikatulo, ihiusa ang ebanghelyo sa simbahan. Sa pag-focus sa ebanghelyo, ang simbahan mahimong panalangin sa atong
kinabuhi. Sa pagtambong nato ang sumiting nga andam sa pagpangita o pagtulunan, gani pinaagi sa pagtunog usab pinaagi sa tugot nga pagtuo, ang balang espiritu mao'y mutudlo nato. Kung mutambong kita aron malingaw, sagad masagmuyo kita. Si Presidente Spencer W. Kimball kausag ipangutana, unsay imong buhaton kung anaa ka sa laay nga sacrament meeting? Iyang tubag, wala ko kahibalo. Wala pa ko kasulay. Akong tinguhaon, unsay nahitabo human ang Ginoo miadto sa bagong kalibutan ug mitukod sa iyang simbahan. Mabasa sa kasulatan, ug nahinabo nga sila nagpasabot iyang mga disipulo, misangyaw ngadto sa tanan nga mga katawhan ni Nephi ug misangyaw sa ebanghelyo ni Kristo ngadto sa tanan nga mga katawhan diha sa ibabaw sa yuta. Ug sila nakabig ngadto sa Ginoo ug nakigihiusa ngadto sa simbahan ni Kristo. Ug sa ingon, ang mga katawhan ni anang kaliwatan gipanalanginan. Gusto sa Ginoo nga ang mga membro sa iyang simbahan hingpit nga makabig sa iyang ebanghelyo. Kini ang siguradong paagi nga dunay espirituhanong kaluwasan karon ug kalipay sa hangtod. Sa pangalan ni Jesu Kristo, amen.